The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. That is in 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy chapter 2, verse 15. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Colossians 2:6-7. In Romans chapter 1:16-17, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Psalm 119:105, your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga mangandam kita. Pinagi sa pagsugid, pagkumpisal, pag-rebound sa atong mga sala nga nabuhat, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, ikaw gidapit sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluwas, aron ikaw maluwas, o ikaw makasalmot usab nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta sa hilom. Let us pray. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon nga imong gihatag kanamo sa pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Bani kami ning adlaw, Dios, pinagi sa pagahom sa Espiritu Santo kanamo, ug tangtanga kini mga babag nga nasa among nauna nga maka babag kini sa among pagtuon sa imong pulong busa. Nagampo kami nga ikaw magagiya kanamo. Tuloy kami sa dugang pang mga kamaturan, o Dios. Wala kami katakos nini, kay grasya man kining imong gihatag kanamo. Kining tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga kaigsunan, mga suki, nining atong Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, og we welcome you all again. So, unas tanan, pasalamat kita sa Dios nga iya kitang gilugwayan sa atong kinabuhi. Gipabuhi pa kita hangtod ning higayuna, nagginawa pa kita, lantip ang atong pangisip, o maayong atong panglawas, kintanan grasya.
Pinaagi lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it. So karon padayon kita sa atong gibiyaan nga tun-anan nga kining atong tun-anan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Taon-taon na nato kining paghisgot ni ining bahina og I think mahuman nato kining maong topic ni ining adlaw. So magapadayon kita sa pagtuki pagyud sa dugang pa mga pagtulunan nga may kalabutan kini sa maong topic og so kung andam na ikaw padayon na sa kita. Una sa tanan ato namang gihisgutan taon-taon namang yun natong hisgot nga ang Yahweh nga ikaw maka sud nining plano sa Dios, makasud ka nining journey to become a winner in life and in the next. Mao nga ang Yahweh mao nga ikaw gikinahanglan nga maluwas. You have to be saved first. Kaya dili man ta makasuod sa maong plano kung dili kita luwas. O ang Yahweh nini mao nga imong tuuhan ang pulong sa Dios diha sa mga Buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Okay? So misuod kita. Pag suod na to ng mga plano, then makapadayo na kita sa sibog sa unahan, ingon nga mga anak sa Dios, ingon nga mga luwas, ingon nga mga Kristohanon, og on to our goal, our common goal, which is spiritual maturity, o gana that's equivalent to capacity for life, o mao kana ang atong tumong nga mahimo kitang mananaw nining kinabuhiya o ato kining ipadayon sa atong pagkinabuhi hangtod mahuman ang atong kinabuhi dinhi o kuhaon na kita sa Dios adto na kita sa phase 3. Okay, kaya ato namang hisgutan nga ang plano sa Dios na bahin kini sa tulo. Una, kaluwasan, phase 1. Ikaduha, believer in time, phase 2. O ang ikatulo, believer in eternity, phase 3. Now, okay, atong labaso na po na sa atong panumduman, how to be saved. Here are steps how to be saved. Kay tingali, bago ka pang nakasugod sa pagtuon nining atong pagsalmot ni atong Bible study through the YouTube, karon patingali ka nakadungog niini, ani ang mga lakang nga imong pagasundon aron ikaw maluwas. Steps how to be saved. Okay? Kaya musugod pa man kalagi sa imong pagkaluwas. No, unas tanan. Bisag kinsang sakop sa kalibutas tao, any individual person nga dili magtutuo, gikinahanglan niya ang pagkasayod, pagkatuon sa kasayuran bahin sa maayong balita sa kaluwasan. He has to have gospel information. O gikinahanglan nga siya a recipient of gospel information. As a matter of fact, here is where God the Holy Spirit comes in. Dinhi mo sud ang Espiritu Santo ug ang ikaduha nga lakang sa maong dili magtutuo, he has to have positive volition. Kay Acts 2:37 to 38 nagaingon man kini, the men said, okay, ang mga kalalaki na nagaingon, what shall we do? Og si Pedro mi tubag, change your attitude about Christ.
usba ang imong pagtagad ngadto kang Kristo. So, ang usa ka dili magtotoo has to turn positive. Kinahanglan siya magpositibo. He has to have the desire to have eternal life. Gikinahanglan niya ang iyang tinguha, iyang kainit, nga mapanag-iya niya ang kinabuhing dayon, kinabuhing wala na katapusan. So, once the unbeliever ana na siya tinguha sa pag-angkon og kinabuhing dayon, then sayo na it's easy to lead him into faith in Christ. Sayo na siya giyahan, okay, to lead him into faith in Christ, pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Tungod kay that positive volition is what activates your faith. Mao'y magapabuhi, makapalihok sa imong pagtuo. It's what empowers faith to make that decision sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Ug busa, these are the steps the unbeliever has to have to trust in Christ as Savior. That is to be saved. Number 1, gikinahanglan niya ang kasayuran o kahibalo bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Romans 10:14. He has to have the knowledge of the gospel. Number 2, he has to have positive volition. Kinahanglan niya ang pagpositibo sa iyang pagtagad ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. Mga buhat 2:38, mga buhat 17:30, mga buhat 16:31. Now, inomdom ka ba niya itong Philippian jailer, itong magbalantay sa prisuhan? Nangutana ni ngadto ni Pablo ug Silas, "Sirs, what must I do to be saved?" So, nandihan na sa Acts 16:30, ug ang tubag came back, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Acts 16:31. So, mao kana ang prinsipyo sa positibo nga kabubuton. Wherever there is positive volition in a member of the human race, kung naay positibo nga kabubuton sa bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, ang Dios musangkap gyud, will provide gospel information ni anang dili magtotoo, so that unbeliever makahimo siya sa labing mahinungdanong desisyon nga mao ang pagtuo niya kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas. You see, it is God's responsibility to send gospel information. Basta kanang tawhana, ana na siyang una-una, nangita siya sa kamatuoran, nangita siya sa Dios. See? So it becomes God's responsibility to send gospel information. Kaya tungod sa pagka-omnisciente sa Dios, nahibawan na sa Dios nga siya nangita gyud kaniya. So, it becomes God's responsibility to send gospel information for that unbeliever. So, that unbeliever makahimo sa labing mahinungdanong desisyon siyang kinabuhi pagtuo kang Ginoong Jesucristo. On the other hand, kung ang usa ka sakop sa kaliwatan sa tao, wa siya tinguha, wa siya kainit, wa siya gyoy desire to look for God or seek for God, seek for the truth. So, diha mahunong ang responsibility sa Diyos pagpada kaniya og gospel information. Dili na iyang responsibility. Kaya nahibawan naman sa pagka-omnisciente sa Diyos nga kanang tawhana wa mangita kaniya. Kasabot ka? So, wherever the unbeliever is negative toward God consciousness, he may or may not become the recipient of gospel information. Kaya ang mga heathen
Well, I don't know sa Binisaya o heathen, mga irihis, mo mantingali. Okay. Heathen are heathen. Unbelievers are heathen. Ang mga dili magtotoo, mga heathen. They're pagan. Okay? Mga pagano. Not because they have not heard the gospel, but tungod kay they are fully cognizant. Nahibaw gyud sila. Tinuoray yung kaibaw nila nga nagyo Dios. And they reject that the desire to enter into a relationship with Him. Wa sila tinguha nga makapanag-iya og relasyon ngadto sa Dios nga ilang nahibuan nga naay Dios. Romans 1:18-20, ang 18 ang isulti. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppress the truth in unrighteousness. Versikulo 19, because what may be known of God is manifest in them, for God had shown it to them. Verse 20, for since the creation of the world, His invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Underline that, without excuse. So, kini sila, they suppress the truth. Ilang gisumpo ang kamatuoran. Ilang gisumpo their knowledge of the existence of God. They suppress. Now, ang sunod nga prinsipyo din mo kini. Ang Dios kinsa hingpit perfect righteousness and justice can never be unfair with the believer. Never. Naka na sa Deuteronomio 32:4. He is the rock. His work is perfect. For all His ways are justice. A God of truth and without injustice. Righteous and upright He is. Ang balikon, anakan sa Deuteronomio 32:4. So ang Diyos dili unfair. Never can He be unfair. Fair gyud ang Diyos. Perfectly fair. Now, okay, kaya niya pamangitan nining doktrina sa kaluwasan nga mo niya itong gihatagan o gibuganton. By the way, the doctrine of salvation, the biblical term niya theology is soteriology. Now, the study of salvation. Ang una yung mayong balita sa kaluwasan, the first gospel, didto gisangyaw sa Harden sa Eden. Genesis 3:15. O kinsa ang unang evangelista? Si Ginoong Jesucristo. The Lord Jesus Christ was the first evangelist. Unya kinsa man ang unang mga hearers nagadungog? Ang unang laki o unang bayi. Okay? The first man and his wife. Okay. Ato ra po ning balik-balikon lagi nato ni aron din na nato magkalimtan. What is salvation? Unsa man gyud ang kaluwasan? Well, it is a rescue. It is to save from the deplorable condition of man, lost sinner destined to the lake of fire. Mora man gyud atong destino. Ang linaw sa kalayo o gitawag sa kadaghanag impyerno. Diyan sa Roma 5:12, wherefore, as by one man, si Adan, sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Na Roma 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Okay?
Ug ang may balita sa kaluwasan, by the way, the gospel of the Lord Jesus Christ is addressed to all mankind. Why pili ang tanan mao'y tagi-adresan nini. Kaya ang mensahe gyud laktod nga mensahe o shortened gyud nga mensahe mo nga believe or burn. Okay? Tumuo ka or you burn. Now, of course, diha sa Mateo 7:13 o 14 sa gisulti diha. Okay? It is in English, it says, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. So ang pangutana, where do you belong? Asa ka man nga agianan. Kay, sa ito'y gisulti, wide and easy is the gate that leads to destruction. Ngadto sa kalaglagan, daghan ang nag-agi niya na. So, pangutana na po, do you know who and what God is? Do you know? So, kung pagyug ka makaila sa Dios, ako kang ipaila sa Dios. Na ay usa ka Dios sa tulo ka persona, 3 in 1. That's the doctrine of 3 in 1. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Kini sila sakop sa balaang Trinidad. O silang tulo na iya o sama ra gyud nga mga kinaiya attributes. Una niini, sovereignty. Ang iyang pagkalabaong makagagawon siya magbabuot sa tanan. Kaduha, hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Ikatulo, hingpit nga hustisya, hingpit nga makiangayon. Okay? Muna ikatulong kinaya sa Dios. Ikaupat, siya hingpit nga gugma. Kaya sabot nga gugma siya nga hingpit. Well, lahi sa tawhanon nga gugma. Kung kita may gugma, ingon nga mga tao, ang kinahanglan kitang tao, butang, o lugar nga atong higumaon. Diba? We need an object to love. Apan kung bahin as gugma sa Dios, wa siya maginahanglan og object kay siya mismo ang gugma. Nakasabot ka? Sabta ginapagayo. Siya man mismo ang gugma. So, wa siya manginahanglan og iyang higugmaon nga object. Okay? Not a person, place, or thing. Okay, tingali mo tanag ka. Nya, kitang mga magtutuo, higugma maghaniya, nalain na po ng doktrina nga itong tukbilon. Apan kini lang itong gisgutan nga. Ang Diyos, hingpit nga gugma. Okay? Hingpit. He is love. Siya ang tinubdan sa gugma. Okay. So, gawas pa niya na sa ikalima, ang kinaya sa Diyos, siya kinabuhing wala na'y katapusan. Eternal life. Ang ikaunom, siya omnisciente. Nasayod siya sa tanan. Ikapito, ang Diyos nasayod na omnisciente, omnipresente, pasabot, na naa siya sa tanang dapit, besag asawa, way luna, way dapit, ng kalibutan ng awa, diha siya. Okay? He is omnipresent. Ang una, omniscient, karon omnipresent, omnipotent, ang ikawalo. Omnipotent meaning, siya ay labaw nga makagagahom sa nga tanan. Okay? O ikasiyam, ang iyang pagka-immutable, o sabot pasabot immutable, dili na mausap. Siya maura gihapon kaniadto, karon
ug hangtod sa wala na katapusan. He is the same yesterday, today, and forever. Mao kanay ikasiyam nga kinaiya sa Dios. Ang ikanapo, ang iyang hingpit nga pagkamatarong, veracity. He is truth. Siya ra gyud ang kamatuoran. Mao kana ang Dios. These are the attributes of God. Apan ikaw tao, napo kay mga attributes, napo kay kinaiya. 5 man ang imo, ang Dios na po, di yung kakatupong sa Dios. Okay? So, ang imo, well, una niini ang imong self-consciousness, imong pagka-alinggat o pagka-matngon sa imong kaugalingon. Sunod, mentality, imong pangisip. Okay? Unya, ikatulo, ang imong kaugalingong kabubuton, volition. Ikaupat, ang imong tanlag, konsensya. Ug ang ikalima, ang imong pagbati. Awahin na ng ikalima ka ng pagbati. Ito, kaya ang pagbati, wa may una-una. Dili man makauna-una. It cannot think. So mo na gilista sa Dios ang katapusan na lang pagbati. So ingon nga ikaw nga magtotoo, mando sa Dios nga ayaw gamitan ang imong pagbati, gamitan ang imong unsa, pangisip, sudlig, mga pulong sa Dios ng imong una-una. See? Okay. So, mo kini katong gipangisgutan as a review na may tungod niining how to get saved. Kaya ato lang ning gihatagag gibugaton kining outline for evangelism. Now, karon kay nisod namang kasamplano sa Dios, then sa ato nang ginaingon nimo sa makadaghan na gyud nga sunod nga lakang imong tumanon, imong sundon mao nga mosunod na kasmando sa Dios sa 2 Peter 3:18 nga mando ka natong mga magtotoo to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay? Patunon tas pulong sa Dios. Mao kaniyang process nga kita magatubo. Hindi man ta magatubo kung di ta magtuos pulong sa Dios. Mao kining gihatagan to gibugaton unsa ka mahinungdanon sa pulong sa Dios. Kay human ka maluwas, sugod niyan itong higayon imong gidawat sa Ginoong Jesucristo, ang imong kinabuhi na covered na sa grasya sa Dios. Grasya na sa Dios nagalihok diha kanimo. Tanan nga gisanggap sa Dios. Ano sa mabuta sabot sa grasya? Grasya ba? Ang mga gihatag sa Dios nga dili kita takos. Iya kini mga hinatag, iya mga pagsangkap. Kini nga atong, atong trabaho, unsa pa, ang atong mga kabtangan, atong pamilya, imong asawa, imong bana, imong mga anak, imong balay, imong panimalay, imong sakyanan, tanan. Kini grasya, hinatag sa Dios. Dili ka takos. You are not worthy. You see? You do not have the capacity. So mo na nga, aron ka na ay capacity sa paggamit niya na, patubuon ng atong kalag. Kay, ang kanunon sa atong kalag, maura man ang pulo sa Dios. Kung sa mag-isulti sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang kundi sa pulong sa Dios nga gikan sa baba sa Dios. You see? Mo ni nga itong kanunon sa atong kalag nga kundili ka magtuon na kung ang balik-balikon lagi nga miserable ang imong pagkinabuhi. Bisan tuod kung ikaw magtutuo na, Kristuhano na. You see? Kaya ang uban God, marabalag ingon nila nga, okay, luwas naman di ko, mao man imong gitudlo, inyong gitudlo nga, mudawat ta, mutuot ang Kristo, luwas ta.
Yes. Ning limod ba dita na nga mao man ay unsa mando sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Ayaw na dugangi. Period na diha. Okay? Tingala mo yung di ba dito mo buhat? Na, lagi buhat. Musunod na kung magtubo ka diha sa pulong sa Dios. You see? Musunod na. Ayaw pakadaki ang buhat nga imong gituhuan nga mao na makaluwas nimo dili. Unsa gisulti sa Episodio 2:8-9. We have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God. Gasa sa Diyos. Not of works. Underline that. Not of works. Dili sa mga binuhatan. Lest anyone should boast. You see? Aron why mausa nga magpasigarbo. Nga ako ray luwas kay daghan mo ko binuhatan. You see? Dili. Ang atong mga tawhanong binuhatan, by the way, na nasa pulong sa Dios, filthy rags, gitandi, nagtrapo nga mahugaw. So, dili madawat sa Dios. Ang madawat sa Dios, paminaw, ang madawat sa Dios, mao ang buhat nimo, ikaw nang buhat lagi, apan pinagi sa Espiritu Santo, pinagi sa imong paggamit sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Diyos, mao may huna-huna sa Diyos. Okay? It's the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Mind of Christ. Huna-huna ni Kristo ng imong gitunan. Kini nga itong gitunan. Okay? Muso diya sa mga huna-huna, o ikaw mo buhat o sa mga buluhaton, okay? Kanang buhata, maunay buhat sa Diyos. Gikan na niya. Tungod kay mo gigamit ang iyang panguna-una, divine viewpoint. Nakasabot ka? I hope nakasabot ka niya na. Kaya may nung danon ka na pag-ayo. So kay imo namang gigamit ang divine viewpoint, panguna-una sa Dios. Then kada buhat nimo, ang resulta niya na buhat nga pinaagi sa Dios, pinaagi sa Espiritu Santo. You see? Maora na'y gitandi na sa nanas Korinto nga maunay silver, gold, precious stones. Okay? Pilak, bulawan, o mahalong mga bato. Kunya, ugi mo ng kadlitan, imo ng kadlitan o puspuro. Musiga ba na? Dili. So, unsay kanang mulahutay, nga dili masunog, maunay gantihan sa Dios. Samtag na pagayo. Apan kadtong kugon, kahoy ug dagami, ikumpara na sa imong mga tawhanon nga mga binuhatan. Way labot ang Dios na imuha ra man na. Nga di man niya madawat. Kay ang tinuod gyud, filthy rags, baho. Ludon ang Dios ana. So, mo na binuhatan ra, pinagi sa pulong sa Diyos, huna-huna sa Diyos, imong pagbuhat niya na, maura na ang magantihan. Ang mga tawhanong mga binuhatan, dili magantihan. Kaya masunog man. See? Kadliti na, o puspuro. Musilaob. So, di na mulahutay. Unsa may gantihan sa Diyos. So, I hope na klaro ni mo na nga ang kaluwasan pinaagi lang sa unsa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Pagtuo, okay? Diha pag humani mong tuo, ikaw luwas. You have been rescued from judgment, from condemnation. Gi-rescue ka, giluwas mo bitaw niyo kaluwasan kay giluwas ka. So, timan ina ng ayaw nakalimti ng Episodio 2:8-9. Okay? Og si Ginoong Jesucristo lamang mao ang manluluwas. Siya ra. Unsa gisulti sa Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven
given among men whereby we must be saved. Na, nun sa gisulti usab ni Ginoong Jesucristo diha sa Juan 3:3 o Juan 3:7, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Na, unya diha sa 2 Peter 3:9, nun sa gisulti, God is not willing, dili siya buot, that any should perish, but that all should come to repentance. O diya sa 1 Timothy 2:4, gisumpayan pag na, God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Na, so kining mga bersikulohan nagasuportar niya na nga there is only one way to salvation, through faith alone in Christ alone. Muna na. Pagsud mo sa plano sa Dios, then muna na. Sugod ka na sa imong unsa. Pursuit to reach your unsa. Ang imong tinguha nga mahimong mananaog ni ining kinabuhi. So mao ni nga ang sunod natong topic nga atong paghisgutan may tungod kini sa unsa. Ang napo ka solusyon sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. God's 10 problem solving devices. Mao ni atong sunod nga topic nga paghisgutan, pagatunan. So dinhi man kini mahuman kini atong pagtuo niining how to be a winner in this life and in the next. Kay taon-taon na nato kini unsa gi ladlad gyud diha nimo pagpasabot kanimo ning daghang mga punto sa doktrina. Ug mao nga atong gipanginaot, atong iampo nga nalamdagan kamo ug na kamoy magamit sa inyong pagkinabuhing Kristohanon nga kamo makakamot gyud nga mahimong mananaog na nakay kakayahan sa pagatubang o mga suliran sa kinabuhi. Pinaagi niya ng 10 problem solving devices sa Dios nga ato pag yun ang paghisgutag mayo, ato yun kunis-kunison kining maong pagtulunan busa iyo si Piata kining atong sunod nga topic nga atong paghisgutan sa ugma. Okay? Kay kining atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw naman on a daily basis. So kung musipyat kag usa na muwa nakaspasing, so mo na nga noon maka browse pa man ka, makapaminaw ka man yan og musipyat ka sa kadlaw, then I know nga ang atong mga kaigsunan nagasunod nining atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ato kining giangkon nga grasya nga establisar ni sa Dios, gipahiluna niya alang sa atong kayuhan. You see? So mao na nga hinaot nga ikaw nalamdagan nakapubo po kang mga pagtulunan nga sarang nimo magamit sa imong pursot lagi sa imong journey to become a winner in this life and in the next. Kay labihan kadaghan pagyud sa atong paghisgutan nga atong gipanginaot nga mapadayon nato kini sa pagsabwag o pagpasabot sa kadaghanan sa itong mga kaigsunan o mga kahigalaan, mga suki na karon. I know nga naay ubay-ubay na kaninyo nga nagasunod niini o ato namang gipang dapit katong mga katawhan, mga kaigsuon o mga kahigalaan nato nga atong sultihan sila, atong gi-evangelize dito sa Bohol especially, o ang uban na ngayon sila sa
paagi sa ano to pag-browse o sila interesado pasalamat sa Dios nga nanay misanong o kini ang atong tahas nga kita sangyaw sa maayong balita sa kaluwasan kay kini mao man ni pagtuman sa Great Commission o nga ikaw Kristohanon nga ana-anay doktrina padayon sa pagsibog sa unahan o busa dinhi kita kutob mahuman kita sa atong topic, how to be a winner in this life and in the next. So salamat sa inyong pagsunod o gidapit ka higala o igsuon ugma na natay bag-o nga topic nga God's 10 problem solving devices. Ug atong pag-isgutan daghang mga nga mo branch out kini sa uban pang mga topic o mga doktrina, mga punto sa doktrina. O kini atong ipadayon pinagi lamang sa gahom sa Espiritu Santo. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mong dugang pagyong mga pagtulunan sa imong kamatuoran nga among magamit sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Mo sa salamat o Diyos. Bani kami sa pagbuwag-buwag, iway kami sa mga kabilinggan, dada kami ugma pagbalik nining among Bible study through the YouTube. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.